natapasin sa iyo ng grasya nga pagbubuhaton sa atong bisita, wala iba ang ma-active nga matinabuligod na former mayor sa Bungkong Sangkabay. Former Mayor Dr. Timoteo T. Capongel Jr. nga nagpalis niya wala iba kundi ang heroe sa atong Miss Lapinig 2024 Dr. Norlina P. Arcano. Kurat siya! Damo nga salamat, Dr.